Din, pastilan dugaya ba na mo kagawa sa balay din yung maliit na kasi mo eskwela din. Din! Din! Sus, Ginoo ko, atubang nga nang sa amin, patisoy-tisoy, pero sa eskwelahan, parating gamay kuha. Relax ang udah pa. Tanawa rin sa exam, busagag yun ako score. Paghilom diha, busaga kang score. Wa may study-study. Sus, kabalo ka pa. Perti, ibuga ni ma'am sa kuha. Kung perfect, jug ko. Paghilom diha, pwede ba na maibog ang maestra sa estudyante? Ay sus pa. Klaro na kay si ma'am pa nga sigpag-cute sa kuha. Halos na lihok na ko sa kuha sa mutanaw. Sus, paghilom na din. Pagdali na ba kay maliit na ka? Lagi. Pa, gwapo na ko pa. Maibog nagsamot si mama ni. Paghilom diha, pagdali na ba kay maliit na ka? Sutsu na oh. Good morning, class. Wait lang sa ha, kay marag pabuton sa natong uban. Medyo ko lang pagyudda. Good morning, ma'am. Sorry I'm late. Ay, salamat. Nalagid siya. Kompleto na gyudda. Ay, happy na dito si ma'am. Ganyan, mugot ka si ma'am. Karon happy na kaayo. Hi, ma'am. Nganong late makadingdin? Ang sa may gidugayan niyo sa inyo ha? Ay, sorry lang kay ma'am. Dugay ko nakamata, ma'am. Ningawan, doon si ma'am sa kuha ba? Sana all si Dindin ang favorite student. Dago galing grado si Dindin ba? Ha, halata din kay si mama. Perti ibugas kuha. Pwede na, dili istadihan eh. Pasar na eh. Sus, si mama, sig pagkat-cute sa kuha ba? Unsa man ni si ma'am? Oy, sige lang, tanaw kang Dindin. Na, galing na tandaot kasi napakyot-kyot. Na, wala. Masiguro na yung plano si mama klase. Sige, magtanaw sa kuha. Ma'am, magklase na ta kay kompleto na ta. Ay, tama. Magklase na dito. Kalimot mo ko eh. Tanaan ko niya akong anak, be. Kung sa katinuon ni ipanulti niya, dapat ibugang maestra siya, ha? Pagkita na meron. Gaya po mahuman ng klase ni Mamoy. Kapoy kay maghatod sundo aning maestraha, Kapit na maguro ni mahuman. Oy, pre, kasi paabot mo niya. Ay, napaabot kong mamba kay ako may sundo niya. Ay, mau ba? Hapit mo ni mahuman. Ya, asa mo buka, pre? Naaman lagi ka. Panidaan ko niya akong anak, pre. Kay nagsultis-sultis ko nga ka ng maestra daw, parting ibugas siya, ha? Sure ka na, pre. Di ko mutuoy. Anong di ba ka mutuo, pre? Makita ra nato ni Ron. Uy, hala, pre. Nanggawas na. Tara. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Ay, salamat. Ang gawas na good. Tara, pre. Nato. Ma'am, bye, ma'am. Bye! Oh, Din. Magawas. Uy, pa. Muna, may anak pa. Sigtanaw sa kuha. Uy, ma'am. Tara, ma'am. Muli na ta kay. Kasi magabinan ta. Ay, salamat. Nanagyud ako sundo. Ay, pre. Kinasundo mo guna ko ni kay buta mo guni. Nah, mau na sige ingon ni mo nga sigtanaw si mo, ha? Tara, muli ta. Nak, patay. Impas ang grado yung trabaho.